atong silian mga kabanat. Mura ni akong sudan karon mga kabanat. Katong special pansit canton ba. Sustansyado gihapon mga idol kay gawa sa special wheat flour with egg. Lami kini mga idol. Sa gulag mga tambok-tambok mga idol, karne. So, init pa kayo mga kabanat oh. Mura gyapon ni siya gloomy mga kabanat pagkaluto. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Kaunta mga kabanat. Lami ang sabaw. Atong kanon siyempre bahaw mga idol, bahaw atong iparos ay pares. Banat na mga idol. Mura ni nadakpan karon mga idol. Butang ng karne. Mitap ah. Humot yung garlic mga idol. Daghang kini garlic. Dili na sa tong pansit nga natural lang. Special ni mahalon. Sa gulag karne. Kaon ko tag karne para balance ba. Sarap mga idol. Daghan-daghan ni akong bahaw ron. Always man dyan daghan. Bawang, sibuyas, luya, paminta liso nga gidukdok. Muy lamas ani. Murag lumi lang siya ba. Unod oh. Nara, mga kabanat. Bell pepper. Okay na. Ang garlic yun, may makuanan ako. Mahumutan ako. Taba oh. Diyan tayo kukuha ng collagen mga idol. Ah. Tapos din bahawa ba? Oh.
Sarap. Sa susunod na video na naman tayo magulay mga kabanat. Yan ang mga laman-laman, oh. Kunin natin. Basta mainit na sabaw. With sili. Bagay sa kay Bagyong Inday. Ayan o, damit ko. I love you. Diba? I love you all po, mga kabanat. Ingat po kayo lahat palagi. Nakakagigil yung kagat ng sili sa sabaw. Sarap. Kunti lang ang bahaw mga idol, oh. Thank you for watching po. Napa? Kutsareho na ito mga idol. Kaya lisod ko ihak po na isabaw. Naiuban. Unsa na unsa man ka? Usahay magkinamot ka. Usahay magkutsara. Unsa man jud? Akong tubag, unsay trip nako. Bagay kong buhaton. Anak ra dol. Ganahan ko magkutsara. Magkutsara ko. Ganahan na po ko magkinamot. Kinamot. Ano ra? Usulay trip ba? Hurot nga mga idol. Water District mga idol. Busog kayo mga idol. Salamat sa pagtanaw. Amping mo kanunay mga idol.